Dadon mo sila kung ipahimutang sa imong bukid. Ang dapit, Ginoo nga gihimo mong purianan ang templo. Ginoo nga ikaw mismo ang nagbuhat. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Tubag. O Diyos, padayon mo kami tulos. Mo tindog ang tanan, ano po kita, magagahon, magagahon nga Diyos ang imong mga kahibulungan buhat kaniadto nagadan-ag, gipahiling kawas mo pinaagi sa gahom sa imong mga bukton, ang imong piniling katawhan gikan sa pagkaulipon sa paraon, aron mamahimong timailan kanamo sa kaluwasan alang sa tanang kanasuran pinaagi sa tubig sa bunya. Itugot nga ang tanang katawhan sa kalibutan mahiyapin isip kaliwat nga Abraham o magakalipay nga sa panlubon sa Israel pinaagi na sa Kristo nga ang Ginoo. Amen. Muli ko lang tanang kung pagkatiyo ng katulong ka na. Ang ikatulong panagnan, tinutulugigan ko ba sa Hodyo, sa libro ni Propeta Isaiah, Kapitulo 4, pagsugod sa versikulo 1 hanggang sa 1. Tukungon pag-usapang Jerusalem, niadtong adlaw pito ka babayi, mag-ilog sa usa ka lalaki ug hingon. Kami nooy mangitag maong pagkaon ug bisig. Apan nagpangasawa kami, aron dili na kami mag-antos sa mawalawan nga wala akong hilig. Niadtong adlaw ang sanga ipagtubo sa Ginoo mahimong matahon ug mahimayaon. Ug ang abot sa yuta mao yung garbo ug dungog sa mga nasabi nga katawhan sa Israel. Ug ang mahibilit sa Jerusalem, tawgon nga balaan, sa dihang mahugatan na sa Ginoo kahuggaw sa Jerusalem, kung mahilo na ang mansa sa tubo, nga naula dito pinaagi sa pagsilot niya. Unya ang Ginoo, magpalalag pangalan, panahon sa adlaw, ibabaw sa bukid sa Sion, o ibabaw sa tigumanan sa iyang katawhan. Sa gabi maghimo siya raso, kung nagdiak na kalayo, kay babaw sa tanan, ang iyang himaya mahimong panalipod sa syudad. Mahimo pinipando panahon sa adlaw, kung taguanan, kung sa ligdanan kon magbagyo o ulan, ang tulong sa Ginoo.
Salmo 122, ang atong tubag, ang Diyos mawang kulianan, dili ang tinuod nga kalinaw makakalagan. Kalihog akong kalikon, ang Diyos mawang kulianan, dili ang tinuod nga kalinaw makakalagan. Nalipay ako sa pag-ingon, nila kanako, mga kita sa balay sa Ginoo, o karon kanila kami dinhi nagtinang sulod sa mga kakaan sa Jerusalem. Ang Jerusalem o sa syudad, nagitungkol pag-usap sa katahon o kahusay. Tubag, ang Diyos mao ang kulianan, diin ang tinuod nga kalinaw makaplagan. Ang mga kabanalan moadto kaniya, mga kabanalan sa Israel, aron magpasalamat sa Ginoo, sumala sa iyang isulat kanila. Ako dito ang mga hugmanan sa balaod, di ang hari magutong sa iyang katawhan. Pag-ampo ka mo alam sa kanila sa Jerusalem, magpauswapon ka ang libong kanimo. May kalinaon ka sunod sa imong mga kuta o kasigurokan diya sa imong mga palasyo. Tubag, ang Diyos maokulianan, ilang tinuod nga kalinaw makapalagan. Alang sa ako mga paryente o mga higala, mayroon ako sa Jerusalem, magmalinawon ng ikaw. Tungkol sa balay sa Ginoo, nga akong Diyos, mag-ampo ako alang sa imong pasuwagan. Diba? Ang Diyos mo, kulianan, ilang tinuod na kalinaw makapulagan. Tindog ang tanan. Magaang kita, Diyos, gigabayan mo kalian ko, ang imong katawhan pinaagi sa halin na pangalan, kung adlaw, kung sa halin niya kalayo kung gabi. Itugot ka kami nga nag-aalaga pinimo din sa kalibutan, nakadangog punta at sa kalipay sa litong Jerusalem. Din dito wala na ay pagbako o dito sa ang imong mga balaan, makatunayon nga mag-aawit sa imong pagdayeg pinaagi sa Kristo ang among Ginoo. Muli ko kita wato ang ikaupat na Ang ikaapat na panahna, tinudlo, gikan sa masahon sa libro ni Propeta Ezekiel, Kapitulo 41, magsugod sa versikulo 4, hangtod versikulo 4. Kay kuhaon o tiguon ko kamo gikan sa pagkalain-lain nasud, o daton ko kamo balik sa inyong yuta. Bubuan ko kamo limpyong tubig o malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan dahil sa inyong pagka-magi-Diyos. Tatagan ko kamo bagong isinasi o bagong espiritu o buhabi ko ang inyong matigpang naksikasi o tilisan ko pinig kasikasi na mas magkanan. Ibutang ko sunod ninyo ang akong espiritu o himuon ko kamo masimutan sa akong mga imbutan o mga laga. At kung nakamong puyo sa lupa, nga ihatag mo sa inyong natigulangan
O mahimo na kamo ako kakauhan kung ako mahimo ng Diyos ang pulong sa Ginoo. Salmo 45. Ang Diyos dili mangitalimot ka nato ano ang siya magauman kanuna. Palihog at palihog. Ang Diyos dili mangitalimot ka nato ito ang siya magauman kanuna. Ingon nga nangandoy ang nagsaw sa mabutaw kasapaan. Nangandoy usap ako kanimo, Diyos. Sumaw ako kanimo, o buming Diyos. Kano sa ba ang mo doon, o musimba kanimo? Nagbilak ako adlaw o gabi, ug ang mga luha ko, mauray akong kalanon. Kalanon kanunay, akong gipangutan sa mga away ko, kay naman ang imong Diyos. Diba? Ang Diyos, dili may kalimutan nato. Inuloa siya magapuman sa mga. Mabuol ako inikhandong ko sa naglakay na panahon. Sa pagkuyog ko sa katawan ngadto sa balay sa Diyos. Naguna ako sa malipayong panon na nag-awit o nagsinggit o pagdaig sa Diyos. Nganong nagsubo man ako kayo, nganong nabuol man ako. Saligan ko ang Diyos, ug dayon ko usab siya. Ang Diyos manluluwas ang akong Diyos. Nabuol ako pusa ang duman ko siya sa akong pagkagnindag dito sa yuta sa Jordan. Doon sa bukid sa Mumon o sa bukid sa Bisaw. Pinumduman ko siya, tubag. Ang Diyos nagsakupitay ang kadagatan o minabuhi buhok ang mga busay sa Diyos. Sama kini sa mga balot sa kaguol, gipabata niya sa akong kalan. Ipakita ko ta sa Ginoo kanako ang iyang mawalay paglubad. Awitan ko siya mga bagay, matag tabi, o magampo ako sa Diyos, na naghatag kanako kinabuhi. Diba? Ang Diyos dili magkalimutan kanako, dito siya nagawan sa Ginoo. Moingon ako sa Diyos na akong nalangpanan, nganong gikalimtan man ako.